Kapulisan gipangitaan na karon ang mga sospek sa pagpatay sa usa ka newspaper publisher ni adtong Martes sa gabii. Ang biktima mao si Gregorio Ibanez, publisher sa Kabuhayan News Services ug presidente sa Davao del Norte Press and Radio TV Club. Si Ibanez miyembro sa Board of Directors sa Davao del Norte Electric Cooperative. Ang biktima bag-o lang niabot sa iyang panimalay gikan sa usa ka meeting ug mosulod na unta sa iyang balay ni adtong Martes sa dihang gipusil siya sa mga armadong lalaki. Sigon ni Davao del Norte Provincial Police Office Director Samuel Gadingan nga usa sa ilang tan-aw nga anggulo sa krimen mao ang pagkamiyembro sa biktima sa Board of Directors sa Daneco. Matod sa National Union of Journalists nga kung mugawas nga kalabot sa trabaho isip journalist ang rason sa pagbanig patay kang Gregorio Ibanez, siya na mao ang ika-28 nga Pinoy journalist nga napatay sukad niadtong tuig 2010.